Gitubag ni Claudine Barreto sa interview sa Bas ng Bayan ug Star Talk ang mga espekulasyon nga duna siya'y sakit sa utok. Matud sa aktres nga dili mental illness kundi mental torture ang iyang nasinati tungod sa kadaghang bakak ug tumutumo nga ilang gibato sa iyang pagkatawo. Iya sab gidinay nga na-rehab siya. Matud ni Claudine nga na-diagnose siya og battered wife syndrome nga naresulta sa mental torture. Gibirahan sad ni Claudine ang iyang mga igsoong sila Gretchen Barreto ug Marjorie Barreto. Apan daw kang Marjorie siya naglagot pag-ayo nga giingong may nagsugod sa kagubot nila ni Gretchen ug naghilo sa hunahuna sa iyang mga pag-umangkon aron dili na siya makaduol.